nga karon ay dako-dako ginang hitabo diya Negros nga gobernador giadto gyud balay girakrakan dito, patay siya, patay sa daang mga taong diha duol niya, mga siyam sila tanan nangamatay. Kana bitang ingon anak nga klase kanang nirakrak sa mga tao nga may tato gihagad og gubat ingon gob naam jud kay mga tao diha kuhaan ang inyong armas pinusilay ta arang-arang pa masadto kadto mga bata pamisuna kay muhagad pa maggubat-gubat kamoy pares gubat-gubat ana ba kana yung galingkod gaatiman sa mga tao nya imong rakrakan kuha na kayo na kana ganing taong na to bag linuog kaayo ba nga buhat muna ang kana mga tawhanang nagbuhat anak karong taknaa wa na gina sila kalinaw karong taknaa sige na sila tinawagay sige og karatol na ay gamay nga mga signal nga nairaing tao bratol na sila mao na siya gipaubos na ka kana bang nahimo na kang murag mananap sige na laglingi-lingi wa nay kalinaw wa nay kalipay wa nay kakontintos kinabuhi luoy kayo kay nagpataas mas kaugalingon nagpakahaw patya na ang mastermind ana oy imposible kayo nagmalinaon sige na narog inom og drugs haron lang yun ma-relax sinang gatong nangamatay konsensya kay wagi siguro maghikog na kay di na niya makuntin ang iyang karatol hasulon ka bisag ka ng kuhan kanang magsupak-supak sa Ginoo kanang magpaka-authority ba kadto akong ipanghisgutan ka ganiha tan pakolor kas buhok tanawa di ba maratol ka di jud ka makontinto magsige na kag monitor diha sa amin sa imong naong lahi gyud og kadtong tawo nga wa nagpakolor kay relax lakaw ana relax kayo ba kontento kayo kakuha mo na mga tao nga mangurakot yun mangawat yun panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba di gina sila mahimutang nang murag gilas bang ilang kinabuhi di sila mahimutang nya magsigtago dili makatutok ay mga tao kay gihasol man pero kana mga tao nga honest bisag pobre na sila matod pa sa Tagalog taas noo kanang murag naay kay dignity muna ingos Kristo ay nalang mo patawag og amahan puy na lang ang pagkaamahan unsa maning amahan nga tinud-anay muatiman sa pamilya dili moghimog laing pamilya muatiman sa pamilya